Ay mga katiktik, maato na ko sa simbahan. Kay umapagsimba, releasan na mo itong bugas nga giripak. Ay mga katiktik, padulong namin sa simbahan, nagbiyahe na ko. Morning dalan padung sa simbahan na mo. Abot kami, maupay pag naog na ako, nabaliskan hino mga katiktik ang sakyanan, pero tinakong kurata. Nakakanaog na ko, magkaingon siyang na, kung ano niya ang kanang gikrang taniya, ang sanang mutukod. Istan. Katiktik, inabot na ko sa simbahan mo. Ano sabi? Dali ah. No. Ipabidyo sa... Nakadula si Lula. Pabidyo na sa doon. Lilo. Kaya ko na siya masudod. Tarunga po nagtanang kuan. Ahoy. Dito, dito i-apil na sila kay Basimba man. Oo niya akong kaubanan mga katiktik sa simbahan. Sa pagikan ako sa balay, mga katiktik, nagpaluto na daan ko og ribs nga sinigang. Maunang ako ang gikuan. Mauna na. Kana lami kaayo na mga katiktik, sinigang nga ribs. Oh, dali mo diri kay magluto ta kay mga musulay mo kaon nga sinigang nga ribs. Lami ihigop. Katunggikan ko sa simbahan ah. Yung kaon ko dayon ay kay gigutom ko. Mauna. Mga katiktik, gikan ako sa simbahan, naman amo gipanhatag tong among giripak. Dako ang pagpasalamat nila kang Inday. Kantahan nga ni si Inday, happy birthday. Milak mo ka na. Salamat po. Nagpasalamat po sila. Pag-undang na mo. Nagpasalamat sila kang Inday kay babawas-bawas na daw ang ilang 53. Yung kilo sa bugas. Oo.
Salamat, Sir Hector Serna. Nector Serna. Okay, Ma'am Glee, sir na. O kang mangli, Serna. Nakapalit na mi og nanay tanduay. Na crispy o katong red ganyan gisabaw na mo. Mo na ni. Salamat sa tanan nag sponsor. Daghan, salamat Ginoo na magbalos nimo. Sir Hector. Salamat chicken. Salamat sa fried chicken. Salamat chicken daw. Salamat sa fried chicken. Sir Hector, sir na. Sir Hector sir na. Okay, Ma'am Glee, sir na. O kang Ma'am Glee sir na. Salamat sa fried chicken. Sir Hector, sir na. Sir Hector, sir na. Hector sir na. Okay, Ma'am Glee, sir na. O kang Ma'am Glee sir na. Lamig ay fried chicken. Kaon na mo. Salamat Sir Hector o kang Ma'am Glee, Ma'am Glee sir na. sir na. Salamat sa mga gihatag ng manok. Makakaon naman. Tanan. Paborito kay na ko na. Ha? Paborito kay na ko na. Daghang juga makaon na nito. Dagan. Si Daghang Lula. pa kay luto uno. Dagko na na pagkahiwa ha. Si Lula, isa. Tungaon pa jud. Gamay kayo. Pabili na ugma. Kadaluluno na mo. Ayan na butda. Kanang manok. Labili lang. Kaya magsudan. Ugma na. Napa man na ugma kadaghan ana. Andab. Sana na. Tamaw? Ang kain na ng tanduay ba? Grabe. May sponsor? Hindi mo kain na. Pero siya, bro. Siya pangayuan, di mata. Kaya talabi. Bakat. Oh. Ang imong lugang yung rabad siya may bugat. Tinggal ma. Tugas na kan. Grabe yung lula ba? Ay na lang tag-bipsi be. Parang goods. Ay, kabalaka. Pagdako na ko, magpalit ko sa kapanin na bugas. Ikaw, Balik bibigyan. ka ng imong buyay pa mo katon. Parang manok pa. Mungaan. Makunsa. Naimba pa. Alam mo kay but ka ng pads. Na mag-ibot-ibot. Mga anlabot. Nagpasalamat ko kang Sir Hector o kang Ma'am Glee. Ma'am Glee Serna sa ilang yatang sponsor sa crispy o sa tanduay Sinabaw nga. o sinabaw nga ribs Lami kay ganina. o labi na kang sa akong anak kasi Inday daghan salamat dito sa simbahan nagpasalamat nagikuan kabot di magkatog kagikuan man ni Bibing Tura Bibing Di-post niya. Salamat sa tanan sa inyong mga donors. Shout out. Shout out sa kang Ma'am itong kaustagom Milani. Ma'am Milani og sa iyang bana nga buotan. Shout out from Amerika. Shout out kang Sir Hector Serna o kang Ma'am Glee Serna. Shout out sa taga Davao kang Sir Fortune o kang Ma'am Ann o sa Emperor o kang Sir Jonex Tona o sa iyang asawa o sa iyang mga anak. Shout out mo from Bangkal, Davao. Shout out kang sa Sans Hotel si Ma'am Nicole tag-iya sa Sans Hotel. Shout out mo diha, Ma'am. Ay, ang mga katiktik, mura ka mong vlog. Now, kamaling mo, amping mo kanunay. Bye-bye.